but we will know about him. God know all what happened. Self-righteousness ato yung sa kalingon without Christ. Tungod kay nahigugma ta sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Diyos. Kadaghanan mga igsuunan sa ato nga mga igsuunan nga konverter ngadto sa pagtuo sa Ginoo o kang Ginoong Hesukristo. Daghan ang natawag nato nga na-misinterpret unsa ang gitawag nato nga Kristiyano. Naayo ba igsuon nga nakonbertido ngadto sa pagka-Christian unya ilang unahuna once nga kita Christians ang atong life gyud nindot kayo. Ilabi na nga sila kaniadto may igsuon ilang usab gyud di kanang gibasihan ang gisaad sa Ginoo nga like dalon sa usa kayo tang saad with flowing milk and honey kung ikaw naa sa Ginoo taway ang imong kinabuhi o sa ilang igsuon nga hunahuna once nga ikaw naa kang Kristo tungod kay si Kristo Dios, si Kristo gamahanan, si Kristo adunay kanang pagsusinar sa iyang katawan. Ang ilang una-una karon na focus sa usa ka bahin nga kung ikaw naa sa Ginoo way mo abot sa imo nga problema. So ang uban makigsuunan tungod kay pagkahimo nila nga usa ka Kristiyano daghang problema gyud ni abot silang kinabuhi. Ug gihitabo igsuon nga ang uban sa ilaha ila na lang yung gipili makigsuunan nga di sila mutuo Ginoo. Unsa hinungdan nganong gitukod ako sa ka-iglesia nga usa ka Church of Satan tungod kay sa pag-interview niya ingon siya nganong nagtukod man ka tungod kay kaniadto nahimo kong Kristiyano nagampo ko sa Ginoo. Kung tinuod ka tagay ko sa gipangayo wa man niabot ampo sa siyawa ingon siya nga yawa. Kung tinuod ka tagay ko sa gipangayo uy gihatag. So ingon siya tinuod ang yawa di tinuod ang Ginoo. Mauna nga naa karon sa atong kalibutan ang ngalan Church of Satan. Sa iyong una-una, kay di man ihatag din sa Ginoo yung gipangayo, so dili tinuod ang Ginoo. Unya kay gihatag man gyud sa yawa ang gipangayo, so tinuod ang yawa. So usahay na makaigsuunan nga kung unsay atong gi-expectar igsuon kung dili gani mo fit sa atong gihandom, atong una-una dili tinuod. Okay? Apan so kahit pud na makaigsuunan, aduna tay gihandom igsuon nga usahay kana kung dili pud mo kana bang taliwas atong gihuna kay nga butang. So karon kahaponon makaigsuunan kini nga kini nga topiko igsuon akong giuluhan og expectation versus reality. Ang uban mga tawo maigsuon din sila motuo sa Ginoo aron nga naa sila'y itawag nato nga dili sila ma-under ba sa either sa tunglo or di sila ma-under sa law sa Ginoo. Wala puro sila kagawasan sa ilang kinabuhi. Muna karon ang gitawag nato nga mga tawo nga mga atheist nga wa nay Ginoo sa kinabuhi, sila nagatuo nga ang atong kinabuhi mura na siya og cycle igsuon nga ikaw ipanganak, ikaw mudako sa kalibutan, mukaon, mo trabaho, matulog, mo mata, mo trabaho, mukaon, matulog, unya paingon sa pagkatigulang, unya paingon sa pagamatay. So ila karon nga konsepto buhata at kutob sa imong mahimo kay ang atong kinabuhi mura sa cycle nga nagabalik-balik unya ma-end ka sa kinabuhi nga pagkamatay. So mo ni akong giuluhan makaigsuunan, expectation versus reality. Ang hulag ko igsuon maga-istorya nato nga usahay adunay butang igsuon nga atong makita nga daw ang atong panan-aw mo na gina siya. Apan sa ilalom man igsuon atong makita nga dili day mao ang ato igsuon nga gilantaw. So ang atong expectation igsuon usahay dili gyud mao sa realidad nga kapahitabo. So mao ni atong tunan igsuon nga atong i-focus ang atong kapagtuon gikan diri igsuon sa libro sa Henesis kapitulo 37 bersikulo 23 paingon sa 24. Kung siguro common kini nga sugilanon mga igsuonan sa usa ka batan-on. Bersikulo 23 o 24 palihog ko na magbasa magsuon. Now ako ihatag ang gamay nga background mga igsuonan. Kini sa igsuon nga sugilanon mahitungod sa sugilanon ni Jose o ginganlan ni siya nga Joseph the Dreamer tungod kay sa iya igsuon nga pagka-Jose, ang pulong Jose igsuon nagkahulugan nga additional nga anak. Tungod kay naghandom si Jacob kaniadto nga tagaan pa sa Ginoo og dugang panganak mo na nga sa banay ni kasi anak igsuon ni Leah
igsoon ni Leah. No sa igsoon niya nakalimot ko. Nga nanghandoy siya og anak. So gihatag sa Ginoo mao si Jose nga nagpasabot additional nga anak. Sa iyang pagka-Jose, usa ka batan-on ug gani ang Biblia makaigsuonan wa gyud nahisgutan nga sala ni Jose. Sa iya igsuon nga pagkasiya nahimo siyang matinumanon sa iyang ginikanan, sa iyang amahan, nahimo sa igsuon nga paborito sa iyang amahan. Mauni si Jose mga igsuon. And he is well known as the Joseph the Dreamer. Tungod kay sa iyang sugilanon, siya ng istorya nga nagdamgo siya sa kadamgo nga ang iya kunong mga binugkos igsuon atong iyang binugkos nang baw ang ubang mga binugkos ngadto sa iyahang binugkos muna nga dili mosugot ang iyang magulang tungod kay kato siya nagpresent magdison sa ilahang nga matag ko sa kinabuhi. Apan niini igsuon nga sugilanon naatay makita diri igsuon nga usa ka kining butang igsuon nga kun atong lantawon sa negatibo nga pamaagi siguro makaingon ta nga naay dakong sala si Jose. Apan kun atong lantawon sa positibo nga pamaagi ato makita igsuon nga dili sala igsuon ang gihimo ni Jose. Sa bersikulo 2 maigsuon nagaingon diha, kini mao ang kaliwatan ni Jacob si Jose sa may panuigon nga napulo og 7 ka tuig ug pasabot 17 years old. Nagpasibsib siya og mga karnero uban sa iyang mga igsuon nga lalaki ug batan-on siya uban sa mga anak nga lalaki ni Bilha ug sa mga anak nga lalaki ni Zilpa nga mga asawa sa iyahang amahan. Og si Jose nagdala sa dautan nga taho ngadto sa iyang amahan mahitungod kanila. So kung imo lang taon igsuon sa negatibo nga panguna-una siguro makaingon ta nga grabe gini si Jose. Nagdala siya og dautan nga sumbong batok sa iyahang magulang. So kung maingon ta sa negative side maingon ta nga dautan gini si Jose, iya ginadaot niya magulang. Pero kung imo lang taon sa uban nga version makaigsuonan, ang iyang gidala it is only a report. No? Report igsuon kung unsay gihimo siyang magulang. So ang problema kung unsay gihimo sa magulang, so kay dautan man gihimo sa magulang, therefore ang Cebuano nga pinulungan makaigsuonan, ang iyang nadala mao ang dautan nga report ngadto sa iyang amahan. So kung ato lang taon igsuon sa positive nga pamaagi, ang iyang gihimo mao ra gyud ang gisugo pod sa iyang amahan. Now ato ni masabtan karon unahan makaigsuonan. Kay tungod siya igsuon usa ka matinumanon nga anak, unya kun unsay isugo sa iyang amahan iyang ginatuman. So sa akong conviction makaigsuonan sa akong pagbasa sa sugilanon, ang iyang gihimo mao lang ang pagtuman sa iyang amahan. Siguro gisugo sa igsuon sa iyang amahan nga bantay ang imong magulang ug maunik igsuon ang sugilanon nganong niabot sa punto makaigsuonan nga gikulata siya sa imong magulang. So gisugo sa igsuon unya kun unsay gihimo sa iyang mga igsuon mao po yung gi-report sa iyang amahan. Mauna nga sa iyang pag-report sa iyang amahan, dautan ang na-report sa iyang amahan, therefore ang iyang igsuon masuko gyud ganuman. Gihimo silang dautan Jose atubangan sa ilang amahan. O kung imong lantaw igsuon si Jose nahimo gid siyang paborito sa iyang amahan tungod kay gani itagaan siya ni ana nga sapot igsuon nga adunay lain-lain nga kulor. Og dinhi makaigsuonan ang sugilanon nagaingon. Og nahitabo nga sa pag-abot ni Jose sa iyang mga igsuon nga gihubuan siya nila sa iyang sinina nga nagkalain-lain og kulor nga iyang gisulob og siya gidakop og siya gihulog nila sa gahom apan ang gahom walay sulod kay kini walay tubig. Ang senaryo makaigsuonan mao nga sa wala pa miabot si Jose ang iyang mga igsuon nagpasibsib sa mga karnero o sa ilang kahayupan ngadto sa Shechem. Busa sa ilang pag-adto sa Shechem maigsuon sumala sa mga archaeologists nga ang dapat igsuon ang kalayo niini adunay 60 ngadto sa 80 kilometro. Now inyong muna igsuon kani adto wala gyud sakyanan. I don't know, sakay ba sila kabayo, basta ang senaryo igsuon. Usually sa ilaha kani adto nagabaklay na gyud sila sa ilaha nga padulngan. So inana kalayo igsuon 60 to 80 kilometers ang ilang gibaklay ug maunay gibaklay ni Jose. Sa diha nga nahibalan sa amahan nga naa sa Shechem ang iyang mga igsuon, ingon ang iyang amahan, Jose, apasa imong magulang dalig balon kay basin gipanggutom na to sila. O kini si Jose makaigsuonan sumala sa Biblia nga siya usa ka batan-on igsuon nga daw adunay dako ang kasing-kasing sa pagserbisyo usab dili na siya amahan kun dili siya maigsuon or magulang kay siya man ang kamanghuran niini nga panahon igsuon. Iyang gituman ang iyang ginikanan or iyang amahan unya niapas ngadto sa Shechem. Unya kabulungon sa hitabo pag abot pagyud ngadto sa Shechem wala dito iyang magulang. Na kung sa ato karong real world makaigsuonan kung atong apason o 60 to 80 kilometros imong gibaklay perti ng Kapuya
pag-apas nimo wala dito imong magulang. Siguro to himuon igsuon tungod kay kapoy na muli ta sa balay dalag hapon ang atong balon. Wa na tay labot unsa may tabos ang bulang, sala nila nganong wala sa dito. Apan ang sugilanon makigsuonan ma-amaze ka nganuman pag abot dito ni Jose nganong nahimo sa igsuon nga dili lang fitfuls ang ginikanan kundi naapod sa pagka-fitful siya maigsuon o kana bang kahingawa gugma ngadto sa igsuon tungod kay pag abot sa Sikem wala man igsuon. Nangita sa pamaagi unsaon pagkakita siyang mga igsuon. So maotong nga naay usa ka tawo igsuon. And maybe that is an angel gipadala sa Ginoo nga moy motudlo sa iha makaigsuonan kung asa imong magulang. Ug mingon ang usa ka tawo ang imong magulang tuwa sa dutan. So gikan igsuon sa Sikem mibaklay na pud sa additional makaigsuonan nga approximate igsuon adunay 20 na pud ka kilometros. Matod pa sa mga archaeologists. So 20 kilometros maigsuonan additional na baklay pila man tanan moingon tag 80 to 100 kilometers ang gibaklay igsuon aron lang sa concern nga igsuon makakaon. And this is Joseph. O kung kita si Joseph makaigsuonan sa ato nga pag-expect, sa atong gidala nga balon, sa atong concern, sa ato usab mag-expect nga siguro malipay sila kalayo yung gibaklay ni abot ako sa ilang tubangan, unya ka manghuran gud ko. Naghandom ka nga paboran ka sa imong igsuon unya hangop kay nga maigsuon sa imuha tungod kay kamanghuran gud ka. Ang nahitabo maigsuon mao ni. Pag abot ni Jose sumala sa giingon sa Biblia, gibirahan siya magulang, gikuha ang iyang sapot, unya gihulog siya ngadto sa bangag. That is why sometimes we expect but the reality is not. Verse 28. Og may minglabay nga mga magpapatigayon, mga Midianhanon or Midiahanon, o gikuha o gipasakan nila si Jose gikan sa gahom og ilang gibaligya si Jose sa mga Ismailihanon sa kaluhaan kabuok nga salapi og ilang gidala si Jose ngadto sa Ehipto. Subuon ni maigsuon ang ato nga real world makaigsuonan sa atong Christian life usahay makaigsuonan aduna tay gi-expect igsuon siguro nga maayo sa atong kinabuhi tungod kay nangalagad ta sa Ginoo apan adunay punto igsuon or kanang point gid sa atong kinabuhi nga dili gid mooyon igsuon ang ato igsuon nga gi-expect sa atong kinabuhi. Munang moabot igsuon kung dako kay mo expectation ana nga butang moabot gani dili mao ang imong gihandom igsuon mauna moabot ang discouragement sa atong pagpangalagad sa Ginoo. So ato lang taon karon makaigsuonan direkta nga punto pipila ka mga punto sa kalibutan nga ato karong gipuy-an. Una igsuon adunay mga punto sa atong kinabuhi nga usahay ang reality mo ingon ta nga Ginoo tagae ko sa mga butang akong kinahanglan aron nga makontinto na ko Ginoo din ako manginahanglan dayon o Dios sa kanang mga butang nga akong gihandom kaniadto. Apan ang reality makaigsuonan nagasulti nga adunay mga tawo igsuon ug panalinginan sa Ginoo apan ang hitabo makaigsuonan instead nga makontinto hinuon ang ila hinuon nga unahuna didto na napokus igsuon sa usa ka butang nga gipanalangin unta sa Ginoo hangtod nga ilang na-realize makaigsuonan sa katapusan nga sila natigulang na lang ang ilang kinabuhi wa gyud makontinto. Ikaduha igsoon. Sa ato usab kalibutan ilabi na sa ato ang Kristiyano nga pagkinabuhi, adunay mga punto igsuon sa imo sa akong kinabuhi nga daw adunay higala makaigsuonan sa ako mani or sa imo mani nga atong palantaw daw mutabang igsuon apan di ay nalipay sa imong kapait nga sitwasyon. Nga abi nimo igsuon o gana siya tiniunay nga mutabang nimo apan likod dinhi ana makaigsuonan naghimo lang og takuban, no? Nagmaskara o nagsmile apan ang likod ana igsuon wala di ay. Sumuna ang real world nga senaryo igsuon sa atong Kristiyanong kinabuhi mao bitaw na nga sunod sa iglesia usahay matingala tanganganong si brother suan suwa naman to makita simbahan. Moingon nga mao bitaw nga wala ko manimba kay mabackslide man og manimba ko may panara ko sa balay. Tungod kay mao na ang senaryo igsuon sa kalibutan apan sultian ta mo igsuon nga ako ni gidala walay panahon ka igsuon sa backslide nga naman alkansi ka. Ikaw nga wala sa simbahan makigsuonan ug mabalikan ka sa Ginoo. Nga wala sa simbahan alkansi ka nga naman naa ka sa gawas ang imong gikabackslider naa sa sulod. Alkansi ka. Mao na igsuon nga kung mga lagad tas Ginoo ayaw paglantaw igsuon pagpokus sa usa ka tawo, focus lang ngadto sa Ginoo.
Kay bisan kinsa makisunan ang realidad, bisan pa ang imong pamilya igsoon, isig ka igsoon, isig ka ginikanan, isig ka parente gaagaw ba nimo na, usahay makisunan sumala sa Biblia, mo panay mo duot nimo igsoon, mo padakop nimo unya puhon inig-abot sa paglutos makisunan. Ani apay senaryo mga igsoon nga subo kayo. Daghan nagdala sa ngalan nga Kristohanon, apan mas kadaghanan niini kanila wala makaila ngadto kang Kristo. Lahi ang punto igsoon nga nakadungog, lain ang nakaila. Ngano ako nagdala mga igsuonan tungod kay sa tanan igsoon nga mga tao nga nagdala sa Kristohanon, igsoon nga ngalan mo pasabot sumusunod ka ni Kristo, apan atong makita igsoon sa kanang TV kasagaran mga igsuonan nga naa sa prisuhan, puros gyud Kristiyano. Mauna mga igsoon nga ato nga makita nga kung atong na-apply mga igsoon ang tinuod nga pagdala nga Kristohanon, gamay ra gid unta ang tao sa prisuhan. Siguro atong maminusan ang krimen mga igsuonan, or maybe wa tay krimen nga mahimo. Kung atong gilantaw igsoon kanang imong igsoon nga imong sakiton, susama nimo og naong gihimo ni Kristo, sama nato og naong. Because we are created in the same image of God. Apan mag-igsuon ang nakasubo niini sa kadaghanan mag-igsuunan kini nga hulagway nagasulti, kadaghanan nga dala sa ngalan ni Kristohanon, pipila lang ang atong makita nga nagdala sa tinuod ng Kristohanon. Ug sa ato karon nga real world mag-igsuunan, although ang Facebook mag-igsuon ato ni siya magamit pinaagi sa gitawag nato nga mensahe sa kanginan, naa man tayo channel, naa tay mga ministry through Facebook maigsuon, apan ato kabantayan maigsuonan kay basin abi nato igsuon ug ato pang kontrolado ang Facebook maigsuonan, or wa ta kabantay nga kita na di ay ang gikontrol sa Facebook. Wa mo kabantay igsuon na kini nga hulagway nagpasabot maigsuonan nga gikaon sa Facebook ang atong oras. Og dili ko exempted mga igsuonan. Tungod kay usahay di ta kabantay nga mag-iskan ta mag-isunan, mag-update ta sa to ang Facebook. Uy, hapon na di ay. Uy, tingkaon na di ay. Monig soon, it is a reminder mag-isunan, wala exempted ini tungod kay naa ta sa real world igsuon samtang kita nagpaabot sa Ginoo. Nagpahinumdom kanato mag-isuon nga kini nga butang mag-isunan ang Facebook, ang YouTube or kanang internet gialaw na sa Ginoo mag-isuon aron nga mahimo o nga pagpadali sa bulaton sa Ginoo or pagwali sa mga tao nga dali sila mensahian maabot sa ebanghelyo, apan timan mga igsuon nga tanan nga gihimo sa Ginoo mao nay ginasakyan ra pod sa yawa aron nga daghan mga igsuonan ang iya pod nga mabira pa ubos ngadto sa impierno. Niining punto ha igsuon sa atong kinabuhi, na ginaingon igsuon nga kung imo pa lang masuot ang akong sapatos, imong masabtan kung unsa ang akong gibati. Sa ato igsuon nga Kristohanong pagkinabuhi, usahay mga igsuonan, di ta kasabot sa usa ka tawo unsa iyang gibati. Di ta kasabot unsa iyang conviction nganong inana siya. Di ta kasabot nganong iya nang nahimo mga igsuonan. Now before igsuon mo judge ta sa usa ka tawo, ato sa lantaw igsuon unsa di ay ang iyang side. Now remember mga igsuonan ang ato nga background, laing gitag background. Naay nagtubo nga walay ginikanan, naay nagtubo nga kanang pinangga kung kaysa sa ginikanan, naapoy nagtubo nga kana yung less fortunate kaysa, naapoy nagtubo nga grabe good opportunities sa kinabuhi. Kung magtagbo na sila igsuon, lain-lain sila pananaw sa kinabuhi. Mauna igsuon na kini silang duha nag-away sila unsa man unsa nga number, ingon sa 6, imong isa nga 9. Dili 6 gina, ingon sa nga 9. So sa ato igsuon nga paglantaw usahay, makaingon ta nga kita insakto na sa itong kinabuhi ug kanang ato siguro nga brother atong sister sayop na gyud na sila. Kay ngano man ang ato karon nga senaryo igsuon sa ato nga pagpangalagad ilabi na sulod sa atong iglesia mga igsuonan, naa gid tay makita igsuon nga usahay dosipyat gyud sa atong mga mata. And we don't know unsa ilahang nga mga gitawag nato nga circumstansya sa kinabuhi nganong inana pod sila. So atong lantaw igsuon nga kitang tanan under ta sa cross ni Kristo. Buti pasabot kitang tanan nagkinahanglan ra gihapon sa grasya.
So atong sabton makaigsuunan before ta mo act, mo judge ngadto sa uban, nganuman nga inaani ang iyang kinabuhi, nganuman nga lain man yang panlantaw sa ako pod nga panglantaw. So put your side into his side or her side aron makita nimo ngano kaha makaigsuunan. Ug nining puntohan maigsuon sa ato usab nga kalibutan, adunay mga butang igsuon nga dinato masabtan tungod kay nakulangan ta igsuon sa pagtuon sa Biblia. So akong ingon ra igsuon, abi nimo og walay hinungdan apan ikaw ra di ay ang walay nakit-an. Kay sa ato igsuon nga pagpangalagad sa Ginoo, importante kay maigsuonan nga mubasa gid ta igsuon sa Biblia. Nganuman kay matingala ta igsuon nga adunay mga butang nga imong maibal-an nga halano mao di ini halano bawal na ini. So kung atong gitun-an makaigsuonan matingala ta nga nganong ako man ginabuhat kaniadto, ug kung ikaw wala pug ka nakabalo maigsuon ug naa po'y nakauna sa imo nga nakabalo, matingala ka nga nganong di naman na siya mukaon nga lami man kay na, nganong di naman siya mo inom nga lami man kay na, nganong di naman siya makihalubilo sa amo. Kay sa imo igsuon nga punto, no, siya nga nakauna sa imo makaigsuonan, di nimo pa masabtan unsay iyang conviction sa iyang kinabuhi. Therefore, gikinahanglan maigsuon aron ato nga masabtan ang butang nga ato igsuon nga wala pa nato makit-an sa ato nga Kristohanong kinabuhi. Gikinahanglan makaigsuonan ang ato nga pagbasa sa Biblia ngaron ang tanang butang nga igsuon sa ato nga pagpangalagad atong hinahinay masabtan makaigsuonan. Kay usahay manggod ang ato igsuon nga naigitawag sa usa ka author nga little knowledge is dangerous. Kanang moingon ta nga insakto na ang imong nahibalaan kung mao na gid ang igsuon ang imong knowledge, delikado. No? O sa laing nga bahin ang gibalik-balik nga kung ato ma-misunderstood ang sala, ato pod nga ma-misunderstood ang kaluwasan. Mao na igsuon nga ato gyud nga hibaluan ang balaang kasulatan nga aron ang butang mga igsuon nga natago diha sa balaang kasulatan kung ato na ma-absorb mga igsuonan, ato na nga makita igsuon ang hayag sa atong kaluwasan. Wala igsuon, walay tao nga makadala nato mga igsuon guyod paingon sa langit kung dili ang imo ra gyud ug akong relasyon ngadto sa atong buhi nga Ginoo. Walay ginikanan ngadto sa anak, bana ngadto sa asawa, apuhan ngadto sa iyang uban pa nga mga mahal sa kinabuhi. Ang pinakasakit nga punto maigsuon mo ni sama kang Jose, abi nimo og ikaw ang tabangan apan igsuon pahinuon nimo ang mubabag sa imong kalampusan. Kanang ang imong unahuna mga kaigsuonan nga daw pabor kaayo sa imo ang imong mga igsuon tungod kay siguro kamanghuran ka, bugtong laki ka, bugtong bae ba ka. Apan ang senaryo igsuon ang real world dili mo tugot kung unsay imong unahuna. Mao pa hinungdan nga kana bang daw muhimo sa likuot ang imong kinabuhi tungod kay mura ka gibundakan sa langit tungod kay dili mo uyon ang imong kanang expectation ngadto sa realidad. Ug mao ni igsuon hitabo kang Joseph. But remember igsuon ang kinabuhi ni Joseph dako og kalainan sa ato igsuon nga kalibutan karon nganuman si Joseph nagpakita igsuon nga bisan ang iyang igsuon mao toy gihimo sa iyang mga igsuonan. Ako nagtuo mga igsuon kung unsay gitudlo sa iyang amahan ngadto sa iyang na-apply. Okay? Sa iyang kinabuhi mauna nga sa iya igsuon nga pagka-Jose, no? Siya gikulata, siya gibaligya ngadto sa naabot sa Egypt apan sa iyang pagka-Jose mga igsuon walay makita makaigsuonan nga si Jose nagpa-backslide sa iyang nga pagpangalagad ngadto sa iyang buhi nga Dios. Mao ni ang sipiat mga igsuon ngadto sa una nga mga Hudiyo. Nganuman ang ilang expectation mga igsuon moabot ang hari nga usa ka kanang harianon mga igsuon. Okay? Apan ilang nga nakit-an mga igsuonan ang Misaya gikan igsuon gipanganak sa pasungan. Ikaduha, ang ilang expectation nga harianon gyud moabot si Kristo apan gani ilang nahibal-an si Kristo nga usa lamang ka anak sa karpintero. Ikatulo igsuon, ang ilang unahuna nga si Kristo o ang Misaya nga moabot mao ang mopatay sa ilang mga kontra apan ang hitabo si Kristo mao gipatay dito sa cross. And that is the reality. Mauna nga hangtod karon makaigsuonan naapay mga tao
nga nagpaabot sa Mesiyas nga maabot tungod kay dili mao ang ilang gi-ekspektar nga maabot nga Mesiyas. Ang ilang gusto kung unsa to ang ilang ginuna mao gyoy mahitabo. Niingon si Pastor Lindo, a life of a Christian is a life which is full of struggle, and this is what we experience mga igsoon sa atong Kristohanong kinabuhi. Apan ang nakanindot mga igsoon mauni ang saad sa Ginoo. 1 Peter 1:6-7. Iyon pa diri, kini gakalipay ninyo dako bisan tuod nga karon inyong pagaantoson sa makadyot ang nagkalinlaing mga pagsulay aron ang pagkatinuod sa inyong pagtuo nga labi pang bililhon kaysa bulawan nga ginasulayan pinaagi sa kalayo tungod bisan tuod kini madugta ra musangpot ngadto sa pagdalayig o paghimaya sa pagpasidungog kaninyo inig padayag na unya kang Ginoong Hesukristo. So kini atong sinatian makigsunan usa lang kini ka pamaagi sa Ginoo nga iyang makita unsa ka sinsiro kita sa atong pagpangalagad, kung unsa ka tinuod igsuon ang atong pagtuo ngadto sa kang Kristo. Kung kaniadto makigsunan ang senaryo igsuon sa mga Hudiyo nga gipaagi round igsuon sa 40 years sa desert aron nga makita ang mga katawhan nga minguban sa iyang katawhan nga dili susama og pagkakonvertir igsuon ngadto sa mga tawo nga iya gyud. Mauna kita mga igsuon nga nangalagad sa Ginoo, the same principle nga gusto sa Ginoo makita unsa ta ka sinseros tong pagpangalagad, and He is not a God mga igsuon nga kanang unsa tawag gana sadistic God nga iyatang sakiton kay tungod naa tay kinabuhing dayon, apan gusto lang sa Ginoo makita ang genuine igsuon nga pagpangalagad pinaagi makigsuunan sa pag-allow. Okay? God only allows mga igsuon wa sa maghatag sa pagsulay, apan He only allows sa pagsulay aron makita makigsuunan kung unsa kita katinuod o kasinsero sa atong pagpangalagad. Ilabi igsuon sa katapusan kang atong expectation maigsuon mao ni nga kitang tanan musugat sa atong buhi nga Dios maigsuon walay makulang sulod sa atong panimalay. O kining ekspektasyon maigsuon nga ato usab nga gihandom igsuon nga mahimo nato nga reality. Nga which is gihimo sa Ginoo mga igsuonan sa Biblia nga mauni ang reality mahitabo unya mga igsuon sa iyang makatawhan nga kung siya makalahutay sa iyang pagpangalagad bisan siya mamatay doon na say kinabuhing dayon mga igsuon pagkabanhaw nga himuon sa Ginoo sa iyang pagbalik. And this is the scenario igsuon nga atong gihandom gyud nga atong gi-expect ug ato pud gihandom nga mahimong reality. Unsa nga reality? Reality nga maapil ta ni ini igsuon musugat sa Ginoo. Amen mga igsuonan? Amen. Busa mga igsuon ang ato nga pagpangalagad walay panahon sa pagbaksad-baksad mga igsuon. Kung aduna man tay masinatian nga pagsulay nagpasabot nga ikaw gipanghinambog sa Ginoo, kay nakita man sa yawa igsuon nga nangalagad ka sa Ginoo di malipay ang panuway, mauna nga muhatag sa pagsulay ang Ginoo ni alaw tungod kay nang hinambog siya nga tistingi di na siya mo kanang biya nako tungod kay nangalagad siya og tinuunay nganhi kanako. Ang Dios magapanayang tanan. But we will know about Him. God? No? Or what happened? Self-righteousness ang atong imong sa kalingon without Christ. Tungod kay nahigugmata sa atong Dios. Kana pasayloon ka kay Diyos na may